In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special the and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Mayong gabi, mga higalag, mga igsuon, ano sa kita kining inyo ato nga programa sa TV Apulia Argumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International, Sir Argeseno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang Facebook page, RJ Horolan Sandre Second TV Apulia Argumento page, and sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo atong mga pages, RJ Horolan Sandre Second TV Apulia Argumento page, Kuya Apologist TV page, and the RJ's Vlog po nga man ta, RJ's Vlog 2022, and pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. So, sa ato ang mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels, Dalay Catholic Apologist International Official, RJ Sandre Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa mo mag-send din og super sticker, super chat, na super thanks. And ayun, magpasalamat una ko sa mga igsoon natong mga Katoliko nga kanin nagatabang nga suporta sa programa. Pinagyan nila Sir Ronald Escalier and family, Sir Romeo Nodian family, Sir Robert Avilan family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Denjo Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, Mambert and Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henrietta Tubil and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Siyang Hernan and family, Sir Joy Velacian and family, Sir Joy Feliciano Morte and family, Sir Jocelyn Salamanya and family, Sir Ruel Silyaca and family, Sir King Baez and family, Sir Salimin and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Edmundo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, ug sa tanan nga nagatabang nagasuporta sa programa pagkahuman na dili nagapalitok or wala nagapalitok sa ilang mga pangalan, daghan daghan king salamat. Tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta, kini nga atong programa na gihapon din sa social media. And until now, nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang, suporta, kay lagi wala may mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug inyong suporta. So, sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta sa program, pwede ninyong ipadala yung tabang, suporta pinag sa mga account numbers nga nako sa mga screens kana nagatagan nga information, o pwede sa mo mag-message sa atong page kung via remittance sa inyo ang pagpadala. Daghan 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 kay salamat in advance, labi na karon nga ay end of the month. Hay na lang. Okay, so ugma, last na day of October na ba ito? Ah, oh, October naman. Kining na July by tomorrow. So, yun, another na pud nga month. And this coming 23, 24, 25 sa August, so nako din sa Cebu. So, atangi ko ninyo din na mga sir o mga ma'am. Okay, oy, si Saki Zak, maayong maayong gabi nimo ug sa Lusada family. Good evening, good evening. And yun, na sa imong tibuok pamilya, maayong maayong gabi eh. Sir Jeffer Go, good evening po, sir, at sa buong pamilya po ninyo. And pasensya na po, mga sir, hindi po tayo nakapag-live masyado. Eh bakit mo kasi, ayun, expired na po kasi yung ano natin eh, yung ating tinatawag na StreamYard. So, yun, until now, nag-iipon pa rin po tayo for the payment of the application po natin. Sige, sige, sige. So, nga tong topic, pagtulunan sa mga sulpot, dili mabasa sa Biblia. Actually, nisantop ni sa ko ang una-una, kini nga to ang topic karon kay una, daghan kay kong mga nabasa eh sa tawag ining mga komento sa ato ang ilabi nagkanabit ang gipang record nato nga mga videos, dahil kung mga nagabasa nga kadi daw di daw mabasa sa Biblia, di daw kang Simbahan Katolika ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga teachings daw dili daw kuno mabasa sa Biblia, ilabi na kay nasa lang una-una, letra por letra ipapangita sa imuha ang pulong or a title or a formula sa doktrina diha sa balang kasulatan. Unya kung dili nimo mabasa, mingon din sila, ah, di na tinuod. So mo na mingon sila nga tawag anang di daw tinuod ang pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa hinungdan nga di daw kuno mabasa sa Biblia letra por letra. Pero ang Simbahang Katoliko man gud dili man gud pareha sa mga sulpot nato nga mga amigo. Nga naman tungod kay ang Simbahang Katolika man gud, mga sir ug mga ma'am, dili ta sola scriptura. Sir Alvin Mangumpit, yes sir, good evening. Sir Polencio Cabalida, yes sir, good evening. Okay, sige, padayon ta. So ang Simbahang Katolika, dili siya sola scriptura. Buti pasabot, ang basis sa faith, ang basis sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili Bible alone. Dili sola Scriptura. So mao na nga ang atong mga amigo nga mga sulpot way katungod sa ato ang mangita og letra por letrang mabasa, ngano man kay di man atong teachings. Nabuhi ang Simbahang Katolika, naglawig ang Simbahang Katolika for not less than 1,900 years. Ang iyang teaching, mga sir ug mga ma'am, wa nagsalig sa mabasa letra por letra. Nga naman kay ang Biblia gani mismo, Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8. Ang gingon ni Propeta Jeremias, basahon sabton ang nasulat. O magingon din ka pag di mabasa letra por letra, di tinuod. Sir Robert Saludes, sir, good evening. Sir Renato Tabino, ay, Sir Ray Tabino, yes sir, good evening nimo og sa imuhang pamilya. Okay, sige, balik ta sa ato ang program na mga sir ug mga ma'am. So kanang maingon nga mabasa ba letra por letra, usa na ka binuang o kana bitawng biniltuldo nga klase nga argumento kay para ipalusot lang nga ang ilahang pundok tinuod. Kay ang ilang ang style nila, pangitaan nila buslot ang Simbahang Katoliko pinaagi sa letra por letrang mabasa. So mo na ang mga kuan pod, ang mga minions pod sa mga kuan, mga engkantong mga sulpot. Mo po na, di ba? Bisag sa mga pundok. Bisag dili lang kay ay Seventh Adventist, dili lang kay kining Saksi ni Jehova, kining kay Manalo, kining kay Soriano ug uban pa nga mga pundok. Uniform na ang ilang argumento, asa mabasa, asa mabasa. Ngano man kay ang ilang puntos ipakaon nila ang ilang teaching sa ato ang mga Katoliko. Dili man na pwede. Ngano man kay ang ilang teaching resulta man sa pagpangilad ni Martin Luther. So buot ipasabot na ay hilo. Kung na ay poison, kung na ay hilo, dili pwede nga ang tawag ining kitang mga Katoliko mukaon ana. Kanang giwaloy sa mga sulpot nga naay verse sumala sa dako no? Sa dako no, sa dako no. Okay, dili pagtulunan sulay hubad. Sulay hubad nya problema man gud pod ug mohubad pod mi, reklamo ra man pod mo. Reklamo man mo. Di ba? Pag ang Katoliko mohubad, reklamo mo. Pero kung i-compare sa inyo ha, Mr. Tawag ining kisa ba ni si Mr. Manuel La Catalunya. Kung i-compare sa inyo, mas arang-arang ang Katoliko kung mo-interpret. Nga naman tungod kay ang Simbahang Katolika man god is pag mag-interpret man gud siya, naa sa mga factual basis, dili opinion. Unlike sa inyo ha, magbasa mo Balaang Kasulatan, opinionated. So, kung sa'yo nasantop sa inyong hunahuna ba, isulod ninyo sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. O prasaan ang Sola Scriptura. O kung sa may basis ninyo na, 2 Timothy chapter 3 verse 16, na may mabasa din ang Sola Scriptura? Wala eh. 1 Corinto 4:6, na may mabasa din ang Sola Scriptura? Wala eh. So, masabot man. O usang klase nga pagsabot ang imong gi-apply kaya para makaingon ta nga tama na imong pagsabot. Siya sa pagtukod simbahan ni Jesus, human na ba siya namatay or tawag ining wala pa katong actual foundation, buhi pa siya. Siya nag-declare, "Thou art Peter, and upon this rock I will build my church." Okay, Sir Lucio Cabalona, sir, good evening, good evening. Sir Greg Jim, good evening. Sir Will Kirante, yes sir, good evening. From San Jose del Monte, Bulacan. Sir Jofet Amorte, sir, good evening. Sir Joey Villasaye, sir, good evening nimo. Og sa imuhang tawag ining pamilya. Sir Ray and Ma'am Shane, good evening, good evening. Amping makanunay. Sir Ray Ramos, yes sir, good evening. Asa naman tong iglesia ni King Kong si Medina, bro RJ, nga matod niya ang Dios ba kay mangga? Palusot na lang magutong iya, sir. Ma'am Maria Lucelia Lioran, good evening nimo, ma'am, ug sa imuhang pamilya. Okay, sige, balik ta. Okay, so karon. So ang Simbahang Katolika dili ta pareha sa mga sulpot nga Sola Scriptura. Manang wala sila katungod nga mangita nato og letra por letra kay dili na maoy atong teaching. Kita ang naay katungod mangita og letra por letra sa mga sulpot atong mga amigo, kini mga pundok ipangtukod og mga engkanto kit diya ta mga dapat mangayo ta sa ilaha ana. Ngano man tungod kay mao man nila teaching. Sir Robert, yes sir, good evening nimo, sir. Ug sa imong nga tibuok pamilya, good evening, good evening. Ma'am Daisy Sumingkit, yes ma'am, good evening nimo. Okay lang gyapon, ma'am, naningkamot gyapon sa pagpangalagat, maing maing gabi. Okay. So, yun, Sir Jerome Luquite, sir, good evening. Wala pa mo lagi. Bisag di lang sana sila. So, mo na ba? Mo na nga punto. So, dili pwede nga ipakaon nila ang ilahang tawag ini doktrina sa tuwa kay dili man ta. Kaya ang Simbahang Katoliko man god, before nag-exist ang tawag ining isa ka libro nga gitawag Biblia. Ang Simbahang Katoliko nagkuan na, nag tawag ining nag naga wali, nagatudlo na nga bisag way bit-bit nga libro. Naa siya'y oral teaching kumbaga. So, gikan sa first, second, third, and fourth century, at the beginning of the fourth century, ang ilang pagtudlo, wala man sila bit-bit libro. Kaya wala man sila bit-bit nga libro, so buti pasabot ang ilang gitudlo, oral. So never gyud magtudlo sila nga kung di mabasa, di tinuod. Eh asa man na nagsugod ng kung di mabasa, di tinuod? Nagsugod na kang Martin Luther. Abi ta sola scriptura, sola fide, sola gratia. Mao man na ya. Sir Ray, kaning mga sulpot ni diri sa Labaw paggatudlog ka kindergarten ani nila sa sir, okay pang bata kasabot mo lagi, Sir Ray, tinuod na. Ma'am Daisy, ay yes ma'am, daghang salamat, at least nakabalik ka sa pagtan-aw sa live streaming nato. Sir Arvin Calabroso, sir, good evening nimo ug sa imong pamilya. Sir Roland Kamanyan from Alabang, Muntinlupa, good evening, good evening. Sir Ruel Arangco, yes sir, good evening. Mahimo ba magninong sa bunyag ang isa Katoliko nga wala makasal? Actually, impediment na eh, dili. Dili, Sir Ruel. Dili. Ngano man kay ang kana man mga ninong ug ninang mo man gud na ang panag-ingnan sa bata sa usa ka Kristohanong kinabuhi. So kung ninong ug ninang walay kasal, ang may tabo na, unsay iyang ikuan, unsay iyang tawag anang giatubang dito sa bata o itudlo niya nga moral dito sa bata? Sir Malco, yes sir, good evening nimo ug sa imong tibuok ka pamilya. If mamatay ilang miyembro, dili naman nila handumon, may pang-iro. Actually, Sir Arnel Villagonsa, maluoy ta ng ilang mga miyembro gyud kay kung mga matay na ilang mga miyembro, tama ani mong gingon, sir, murag murag lang ka ng way pulos ba, di naman makahatag og kuan, di naman makahatag og tawag ining unsa na 10%. Mo lang di na gyud nila iampo. Eh sa tua, buhi man o patay, sa atubangan sa Ginoong Dios, sa atubangan sa Ginoong Dios, kinahanglan sa makadawat pagbenepisyo Simbahang Katolika, ilabi na sa gitawag og pag-ampo. Okay, si Mr. Bunghanoy, Bible unyang pulong sa Dios imong ikinabuhi. Oh, anong pulong sa Dios nila? Biblia na, Mr. Roy Bunghanoy. Kung Biblia na, Mr. Roy Bunghanoy, kaysa pinag-ingon nimo nga kanang pulong sa Dios nila, refer na sa Biblia. Kini mga buang na sila ba? Mga turning ni ang ilahang tawag ining pangunahuna, basta ato ang ipahid o ipakaon sila ilahang medisina. Sir Jovi, galisod ka ning bagong CPO niya idaran na ang mo lagi, sir. Oh, si Ma'am Sir VM sa Malazarte, good evening from Sawang, Sibuta, Zamboanga del Norte. Good evening, sir. Sir, nga na magkisi-kisi man ang SDA, ani akong pangutana, Gregorian calendar gibuhat. Siyempre, opo, mas nakabaluan na, sir. Sir Ramil and the Ayalas family, good evening, good evening. Kung Bible aron ra, dili gyud na ma-resolve kung si Jacob ba o Hili ang amahan na ni San Jose. Mapugos na sila nag-reference historical background kung tig-unsa. Iya, sir. Mao bitaw nga kining mo mga tawo na mura sa nag-iro sa Ramil. Isuka na nila ang ilahang kung sa magisuka na nila ang tawag ng teaching nga mogamit tag outside sources magagawa sa Biblia. Pero pag maglisod-lisod na sila, mogamit na sila kasaysayan. Mao na, sir. Mo na nga mura nag-iro nimo mga tawhana mukaon sa ilang kaugalingong sinuka. Okay, sir, di di na. Sir Erwin Amante, sir, good evening. Ma'am Gina Capadist from Tanjay City, Negros Oriental, good evening po sa inyo ug sa imong tibuok pamilya. Mo lagi Sir Larry Labrador, tinuod na patinggahi ag ulo. Kalit lang og tawag ining kawa akong signal. Mao tong wala giingon nga sugo o kasulatan lantawa sa inyong pagtulun-an. O lagi, kinsa lagi nag-ingon ninyo nga ang amoang pagtulun-an na wala sa sugo or gitawag og wala sa pagtulun-an sa balaang kasulatan, Mr. Amber Bautista? Unsay unsay criteria? O unsay criteria ba nga makaingon ta nga kana dili na iya ni Kristo, kana iya na ni Kristo, kana nga iyang pagtulun-an iya ni Kristo, kining nga pundok dili ni pagtulun-an ni Kristo? Unsa may basis? Unsa may basis? Ayaw ko tag opinion ha, tagai ko ninyo facts. Kay kung ako ang mangutana sa inyo ha, concerning anang kinahanglan gyud tawag ini nga pagtulun-an naa gyud sa kasulatan, unsang sitas na? Letra por letra. Sir Eugene Amoroso, yes sir, good evening, good evening. Amo ba, Sir Luigi? Plaida, wala mo ko ka ang ang karon kusog yung mga tagi kini mga kuan, kini mga sabadiha. Sir Tano, good evening. Pa-shout out from Cebu, Sir Nel Kongshing. Good evening nimo, sir. And happy happy birthday kay Sir Tupi. Galimit sir, happy happy birthday nimo. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ka og dugang pangkinabuhi. Milagro gyud kay itong pagkahitabua ba. Yon, happy happy birthday, sir, in behalf sa LA Catholic Apologist. Sir MJ Manpinsahan from Piapi Market, Davao City. Ah, good evening, sir. Wa ko kaadto adtong kuan, wa ko kaadto adtong tawag ining Sunday kay nag-ulan. Manang wa na ko ni dayon. Sir Kamanyan na Roland, bro, bro RJ, kini si Bong Hanoy moingon og pahoy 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 og pangutok. Ngano mang magbuot kung naay mangutana, magbuot maning lagi. Sir Sam de la Cruz, sir, good evening nimo ug sa imong pamilya. Okay. Kini mga pagtulun-an sa mga sulpot mo hindi mabasa. Unsa may kuan, unsa may pananglitan sa pagtulun-an sa mga sulpot nga di mabasa? Kanang sola scriptura, number 1 na, di na mabasa. Di na mabasa sa Biblia. Letra por letra, di gyud na mabasa kanang sola scriptura. Never na mabasa sa Biblia. Nakatawa ko, bro, kay pista man to, ingon iyang amiga nga pista baka dili kay Christian man mi, kamulay Katoliko man mo, di magpista. Mao mo ba, Sir Teodoro? Yung video gusto ko mahimong pohon po, Sir Neil, at least narana sa mga parokya, Sir Neil. Sir RG, hawod raman ang mga sulpot sa ilang unya, tinuod na si Ray Tabino, tinuod na. Okay, hal ay alas man ang imong sekta. Punta ka si Sir Elmo lagi, Sir Joby. Okay. Sige. Balik ta sa ato ang tawag ining topic. Every Sunday ko dito, sir, pero katulad ng aging Sunday wala ko kadto kay nag-ulan lagi. Yan, bit-bit po ako speaker. Sir Mel Calago, yes sir, good evening nimo. Og sa imo ang gitawag og pamilya. Sige, proceed ta sa ato ang tawag ining topic. So, number one, ang ilang teaching kanang di mabasa. Di daw tinuod. O, kanang sola scriptura, di man na mabasa. So, kanang nagtuo man sila ana. Kanang ilang mga tagsa-tagsa ka mga founders ka nagtukod og ila-ila kaugalingong mga sekta, di man ang basa sa Biblia. Never gina ang basa sa Biblia. Pero ngano nituo sila ana? Oh, for example, Seventh Adventist, nituo sila si Ellen G. White propeta, o di man ang basa sa Biblia. Iglesia ni Manalo, nituo sila si Manalo Angel, di po nang basa sa Biblia. Pero ngano nituo sila? Kanang pong pulong Biblia that refers to the Old and New Testament book. Di man ang mabasa sa Biblia. Pero nganong nituo sila? So buot ipasabot mo kung yung ganina, sila sila mismo na ay mga pagtulunan nga di mabasa sa Biblia. Mo na sa tuang mga kuan, mga sir, mga tuan ng ipangutanaan ng mga gitawag og kining mga argumento kanang ilang mga pagtulunan, atong ipahid ra pod sa ila, ha? Magkabuang in taon ng panubag ng mga tawhana, magkabuang in the sense ba nga kung sa kuan pa ba, ilang gikaon ng ilang kaugalingong kuan, ilang gikaon ng ilahang kaugalingong tawag ining pagtulunan nga hiwi, pagtulunan nga dili iya sa Ginoo. Sir Mel Calago, yes sir, good evening nimo, sir, ug sa imong pamilya. Unsa nga pundo ka nag-ingon nga Yeshua lang jud ang tawag sa Dios? Ako to na na, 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 na ako'y naatbang ana sa una, si Sir Flores, katong mga Messianic Yudim. Ana ko'y mga naatbang ana. Sir Sam de la Cruz, na mga sulpot nga uhong nagtuo sa once upon a time o storytelling nga kutob mo nang gitawag sila Protestante. Mao man, tinuod na. Ang sa Escritura wala magpasabot nga dapat mabasa Biblia literal, sayop ng imong nahibawan. Oh, so amo di pasabot kanang inyong mga pangutana sa amo, sayop na. Ano pangitaan mi ninyo literal por literal mabasa? Tudloin na ang imong mga kaubang mga sulpot, Mr. Burha. Kung sayop ang among panguna-una nga kinahanglan mabasa letra por letra, eh ngano nga nganong ikakanaman ninyong ilabay sa mga pangutana? Mabasa ba sa Biblia? O pag pagbasa, wala man lagi kuan lagi to kay nangita litra por litra. Di ba? Okay, 12.6 kay gagamiton na sa SDA sa pulong. Sir, ang explanation ana, sir, ang whole context about anang gitawag og Revelation chapter 12 verse 6. Kan chapter 12 mismo nga naay babae, naapoy kaliwat bitin. So dapat mao na i-explain nato. Di lang kay kanang the word wilderness. Kanang ilang angkon akong pulo na claim eh. Wala nay tawag ining kuan, wala nay gitawag og kining basis ba nga tinuod ang ilahang pag-akusar. Sir Joven Garcia, yes sir, good Garcia, yes sir, good evening. Sir RJ, lain na social media, tinuod ba, sir, nga naay gipangtangtang unom? Wala ko kabalo, sir. Wala ko kabalo. Ah, okay, Ama, Anak, Espiritu Santo ay gitudlo ng Kristo. Tanawa na pud, oh. Babasa lang sa Biblia niya pagka man inyo pag yung gubaon. Ingon ni Kristo, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo niya. Ang inyo di pwede. Gahi pa mong Kristo. Ah, o siya, di like, pareho ra mo, basta di Katoliko, pareho ra mo. Uniform ang mag-teaching. Sola Scriptura, uniform mag-teaching. Unya, kung tawag anang mali ang akong pangunahuna, mali akong interpretation sa inyong teaching, nga kung di mabasa, di tinuod, then buti pasabot, nagabasa di mo outside sources gawa sa Biblia. Ana ba, Mr. Burha? Hagbong juga permintian ng imuhang kuan ba? Hagbong juga permintian ng imuhang argumento, Mr. Burha. Ah, yeah, tinuod na, Sir Sam, tinuod na. Sir John Rasen, yes sir, good evening. Yeah, ako man kong gi-budget niya nga ako ang StreamYard, Sir John Rasen mo nang taod-taod do ako ka live, eh. Okay, tanang Protestante ka ba nimo na kay kana tanamo ya, tinuod na. Sir Jerry Miguel from Sitio Balonggay, Barangay Montilla, Moises Padilla, Negros Occidental. Yes sir, good evening nimo og sa imuhang nga tibuok ka pamilya. Oh, mao man na, di ba? Nakadaghag, nakadaghag tawag ini mga puntos nga di mabasa, pero ang problema lagi anak, kung makig-atbang kanila, unsay pamaagi, unsay mga basis nga tama ang ilang interpretation sa nakasulat sa Biblia. Kaya di man sila mo magisterium. Wala man sila eh, kana bitong community nga maka-interpret sa Biblia officially. Wala bag Supreme Court ba, kumbaga? Pag mo declare ang Supreme Court, mooyon ka magsadili, sunod ka. Basta mo declare ang Supreme Court. Ah, sila, wala man na sila. Ang Simbang Katolika na, mo nang magisterium. Ang sa inyo ha, asa man mo mangitaan na og magkabingkil mo sa inyong argumento or sa inyong interpretation o tanawa. Mga alipores na dito, nagkatibula ang rapod nga naman, kay sila sila mismo wa nagkasinabot. Sir Seraki Kinpache, sir, good evening. Tuo sa scriptura sa doko, no? Sakto ang interpretasyon. Ano ko sa dili tanang nagtuo sa sola scriptura sakto. O unsa man gyud tamang interpretasyon be? Mr. Armando Burhay, ikaw. So buti pasabot, nag-acta karon as tawag ining official teacher. Kay naaman kay mga nagtuog sa scriptura niya pagka man dili man ka tanan po tinuod ang interpretation. Unsay basis? Unsay basis og asa pud na gibasihan sa Biblia? Og unsa pud ang gibasihan pud ninyo nga tama ang inyong interpretation? Sir Ivan Octaviano, yes, sir, good evening. Yes, sir. Sir Mang Sario Galapate, sir, good evening. Yes, Sir Ivan Octaviano, yes, sir, good evening. Yes, Sir Jose Rosel from Lapu-Lapu City, yes, sir, good evening. Sir Antonio Sarona, good evening, sir. Basta ipakaon na si Ezekiel 4:12, ang Diyos nagsugo nga ipakaon ng hugaw. Wala, sir, pakanaan na sila, Sir Antonino. Sir Tobito Sano, yes, sir, good evening. Sir Rajan Ralph Gapos from Camiguin Island, yes, sir, good evening. Sir Jovi, Lasia, sir. Again, patuyang wala gani mo yung Bible, don't quote a verse in the Bible which is not your. Yeah, tinuod na, Sir Jovi. Ang Biblia sad ang basihan saktong interpretasyon. Oh, buti pasabot ang libro ra pod ang maka-interpret sa iyang kaugalingon. Tama ba, Mr. Bura? Unsa na pod ang sitas? Sir Sam de la Cruz, ya. Unsa na pod ang sitas na pod, Mr. Burha? Oh, talawa. Ngita na pong asa mabasa sa Biblia. Ayaw kong tangita lagi ng asa mabasa sa Biblia litra po litra kay dili na amo ang teaching. Oh, di ba? Oh, ang gingon nimo, ang Biblia ra pod ang makasabot, maka-interpret sa iyang kaugalingon. O unsa na pod ang sitas? Kung tinuod na, di dapat katon yun ko man nagbasa sa scripture, wa lagi padtuag teacher. Kung tinuod na imong pangunahuna. Sir RJ, kanang pag misinterpret sa mga sulpot, ilang pagbasa Bible, timaan na nga pispis. Mo man. Sir Cyril, yes sir, good evening nimo sa imong pamilya. Ma'am Irenea Simeon, pasudla Sir RJ kay Bright siguro na mo lagi. Pag mingon ng sulod, pasudlon ko na. Okay, Sir Marlon Albaracin, yes sir, good evening from Toril, Davao City. Yes sir, good evening nimo. Unsa na to pagtuo sa ila, Sir RJ, nga perti naman nila naghana iya kay nagtukod og simon mo lagi na, sir. Wala problema diha. Ang katong giingon ni Mr. Burha nga dili man tanan nga nagtulo sa sola scriptura tama ang interpretation. Oh, kinsa man gid ang interpretation atong sundon? Ngunya ang Biblia daw. Ang interpretation nara po daw sa Biblia. O saan po sitas na? Wala gihapon eh. Palpak. Palpak na teaching na eh. Palpak na nga teaching. Ang simbahang Katolika na ay teacher. Mabito ingon ni Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Buot ipasabot na ay responsable nga motudlo. And Romans chapter 10 verse 14 to 15, kalang maong responsable magtudlo di padala. Og way labot ang mga sulputan na kay sulpot na gani. Diba? Sulpot na gani. So unsaon pag tawag ining pag unsa milauman ni mga tamang interpretation kung ang imong gipangutana sulpot ra. Way connection dito sa mga apostol. Supak na na sa Biblia nga ang magtutudlo dapat gipadala. Unya, ang basis sa pagpadala katong gibuhat ni Kristo. Gipadala ni iyang mga apostol. Ang mga apostol nagpadala pod. Eh kani mga sulpot karon. O kato si Mr. Bura, kasi pa nagpadala ninyo. O Biblia na gani na. O karon, kung sundon nato estrikto ang Biblia, o sige. Kasi nagpadala ninyo. Kinsa responsable nagtudlo ninyo para magtudlo mo? Wala eh. Tudlo silang Dios, ang Dios, ang Dios daw. Mo'y nagpadala, una-una. O, damgo na si Royal, damgo. Kristo man gani nga padala gid ni mga apostol. Nga mo unang gipahimutang sa iglesia sila ang Dios nagpadala namo. Damgo. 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 Okay, gipong patay Sabbath keepers pa noon sa Inquisition. So daw ko no? Yang unsay basis ana nga Sabbath keepers to? Lucky historical source, history of Sabbath. Uy, founder man na ni Jean Andrews. Sa Badia. Ipamatay nung Sabbath keeper. Sure ninyo eh. Yes sir, Tupe. Yes sir, good evening, good evening. Happy happy birthday, sir, ha. Happy happy birthday, sir. Wishing you more birthdays to come. Happy happy birthday, sir. Nag-wild ba ya ka last? Mawalagi, Sir Cyril? Okay, yun na. Kini si kuan ba? Kini si tawag kini sa baktaning ba? Bisig siya ra gud na ipahid lang sa tuwa. Ay, na lang. Pagtulo na nila pero pangutana mabasa sa Biblia ilang mao lagi, sir, tinuod na, tinuod na, tinuod na, sir. Sir Carlos Ortillano, yes, sir, good evening. Sir J. Colorvida, yes sir, good evening. Sir Lars Gil Tagondi from Panacan, Davao City, yes sir, good evening. Sir Idol Community, good evening, good evening. 1 Corinto 2.13, San Lucas, daghan na oy, 24.27, Salmo 119. Unya, kisa na pag kisa pinag-ingon nimo nga mao na ang pag-interpret sa Biblia, Mr. Burha. Kinsa pod? Kinsa po nag-ingon nimo ana, Mr. Burha? Kinsa po nag-ingon nimo nga tawag ining mao na ang kuan, mao na ang tamang interpretation. Sige daw, bi. Kanang gipang-quote mo sitas. Ma'am Daisy Suminggit, mo wala lagi ma'am, damgo lagi. Okay, sulod na pod, nisulod na ba si Mr. Burha diri? Kalimot na ko ah. Hilig kayog litra por litra pero kanang amahan namo dili man gani sila mogamit ana. Ay mo, ang ilaha, Sir Marlon, ang ilaha lang tawag anang ginagawa katong ilaha magustuhan ra. Pag di nila magustuhan nila gamiton. Pili-pili ba? Cherry picking ba? Ay na lang. Dagan na sala sir, ni amin amin ako kauban sa mga sa. Ay, good evening ma'am, Alani, and also sa imong mga anak, maayong maayong gabi. Og sa tibuok Galim family, good evening. Sir Dibo Nostol, yes sir, good evening, good evening. Oh, unya, kasi nagsulti nimo nga mo ni tamang interpretation. Ang Proverbio 3:6, Mr. Burra. Kasi nagsulti nimo ana. Unya. Dahil gipanghatag nga sitas bisag usaan na ba, di ka kasulbad. Ay na lang. Sir Rodrigo na, sir, good evening, good evening. Sir RJ, pabutangin na og badge imong account na lagi. Sabot pa sabot badge, Sir Carlos. Ah, okay. Actually, ang nakasuod naman doon na diri ay okay numdum ko. Ito nagwalid si Mr. Bura patagka lag istorya. Patagka lag. Wrong conclusion always. Ay, Sir Quinciano Wabinaya, sir, good evening nimo. Og sa imong pamilya. So, kini pagtulon sa mga sulpot mo, hindi mabasa sa Biblia. Kanang ilang teachings dili na mabasa sa Biblia. Og kanang mga characters nga naa sa Balaang Kasulatan, particularly kanang New Testament, kanang mga sulpot wa na connection ana. Sulpot gud, di ba? Kung tan-on mo nag-background ana, magkabuang. Magkabuang yun. Okay, para sa mga pastor, asa ba sa Biblia gamito ng 10% sa pagpa-enroll sa anak o pag palit makeup sa asawa? Wala akong giingon. Wala akong giingon. Luoy ba, luoy? Ah, Sir Cyril, na high blood kay naa daw sala nga naay grasya. Ah, oh, tama, kay numdum ko, kay numdum ko. Ah, na high blood niya pagkaman niya wa kalit, di ba? Sir Maris from Hagna, Bohol, good evening. Ah, program, sir, mo na katong musapaw-sapaw di maminaw. Ah, mao ba, mao ba? Mao ba? Katong hastag ipita? Kay kinumdum ko, kay dumdum ko. Muna magkatawa ko. No, unsay basis? Wadi di gid makahatag unsay basis. Kinsa nag-ingon nga sakto nga atong interpretasyon? Tubag dili tao, dili simbahan ug dili tradisyon ang last authority kun dili ang Biblia mismo ug ang Espiritu Santo. O unsa pong sita sa Biblia be, kapitulo ug bersikulo nga ang Espiritu Santo gipadala sa Biblia? Oy, wala wala. Gituga. Gituga ang Espiritu Santo, tawag anang buoy naghimo pamaagi nga para naa na ang kasulatan. Pero kanang ging kasulatan dili pa na refer sa Old, dili pa na refer ang apil na ang New Testament. Dili pa na apil din na. Nya pagka man mo mo apil, ay inyo na po nang biltuldo na po niya pagka-interpret. Ah, unsa ko no? Ah, man daw mo Sir RJ ingon sa unsa daw? Unsa daw kuno katok Katoliko. Oh, mao ba? Kinsa sultian na ang Katoliko, Mr. Rex Mundi? Sir Roselo Suarez, sir, good evening nimo, sir, from Libya. Amping kanunay, sir, amping. Gi-Chat GPT ras panuway. Sir Donny Padon, yes sir, good evening. From Sugod, Southern Leyte, good evening. Mao lagi. Sir Gilmore Virana, atong atuan ning kauban nga tawag ining kuan. Ang gitawag og kining defensor Katoliko. Mao ba, mao ba? Mao ba? Mao na isulti nila? Ah, na Santo Papa na sa ron. Sir Tano, sir, na may nag-comment na below the belt, bastos kayo ang ngay i-book na, sir. Kinsa kinsay tawag ano nag-comment na, sir? Ah, di man ko maapektuhan na ng ilang pagbinastos, sir, kay nagreplika man na sa ilang kaugalingon. Buot pasabutan na nga nganong nagbinastos na sila tungod sa hinungdan nga kanabitawng ilahang gi nasakitan sila ba sa ato ang programa. Mo lang nga makuan gyud sila, tawag ining maningkamot gyud sila og kanang bash, maningkamot gyud sila pagbinastos ug pagistorya. Pasagdi ra na sila, sir. Yes sir, na-share. Ay, thank you, sir. Na good PM Brad watching from Cape Town, South Cape Town, South Africa. Yes sir, Anisito Basaya. Good evening nimo, sir, ug amping kanunay sa imuhang pagbiyahe. Kung dili on na leaders sa San Pedro, mga pikoy na. Grabe pud, sir. Mr. Rex Monday, oh, sa ko no, wala guro ka nagatuon na, sir. Kinsa nag-ingon? Wala ko nagtuon. Kinsa nag-ingon? Okay, wala man sa ko no, wala man ko nag-ingon nga ang Biblia. Oh, kinsa man naggipadala sa Espiritu Santo? Kung wala ka nag-ingon nga gipadala ng Espiritu Santo ang Biblia. Kinsa may nag-ingon nimo nga tawag ining giyahan kay sa Espiritu Santo nya pagkahuman ang pagpadala sa Espiritu Santo individual? Sige dabi. Unsa na pong sitas na? Si Raymond Nakulanggo, yes sir, good evening. Dili na lang Katoliko irehis, oo na irehis, pero yeah, tinuod na, Sir Carlos. Ah, members Katoliko mo mo unay sa kantsaw sa ilang CFD. Ah, normal na eh. Normal na kinantsaway pa man gani sa Agustin ug San Jeronimo kaniadto. San Agustin, San Jeronimo, nagdebate na. Nga naman, kay normal lang nga naasulod Simbahang Katoliko kay para mugawas ang kamatuoran. Pero ang sa inyo ha, bisan pa og tawag ana magdebate mo, magunay-unay mo, mo kamoy tinuod, piki lagi mo tanan. Basta naa mo gawas Simbahang Katoliko. Ah, kay allergy ang mga. Wala gyud, sir. Wala birthday fiesta Pasko, focus ra jud sa 10%, mao lagi, sir, mao lagi, sir. Unsa imo basihan nga ang tradisyon equal sa Biblia? Ako nang gisulti San Pablo, Second Thessalonians chapter 2, verse 15 and chapter 3 verse 6. And even ang Biblia product sa tradisyon. Ah, ba, sagdira na sana sila, sagdira na sila. Mga sulpot ra gyud, Sir Adjang, tinuod nagdugang o nagkuha. Yeah, tinuod na, Sir Ray Tabino, tinuod na. Ah, ama o ba? Din ay mag-provide sa dokumento, Mr. Rexmonde. Asa nga dokumento na? Asa na nga dokumento? Nga ni-declare ang Simbahang Katolika nga sa space areas. Kaya kung dili, nagbutang-butang sila. Okay, ikaw naglibog ron. Saon na nimo, Mr. Armando Bura. Sir Germilo Calapri, sir, good evening. Ang nasa ilaha, sir, Espiritu Tunto. Siya apil-apil pag mo ang internal matter sa Simbahang Katoliko. Unsa man nahotdan na mo rason? Di ba? Okay, din i-prove kung na-erase ko, Mr. Rexmundi. I-prove. Sir Cyril, amo lagi, sir, tinuod na. I-prove. I-prove. Okay, yun, nagyatag mo o lagi. Tinuod na siya. Sir Carlos, nagsulti tinuod ka mo bay, tinuod lagi na. Kaya ang Biblia klaro nga nagtudlo nga ang Espiritu Santo gipadala sa matag usa. Ang totoo dili lang sa simbahan, pataka ra man ka. Unsang sitas na kang matas sa matag usa kanang San Juan 14 14 de City, ang una ng mga iglesia ang iyang gisultian na, di ba? Efeso kapitulo 2 bersikulo 20, unang gipahimutang sa iglesia ang simbahan. Wa na gyud ka ba? Bangag na gyud argumento ninyo. Ano, dili na mo sulod si Buddha kay hadlok maulawan. Ay oo, tinuod na, Sir Erwin. Tinuod na. Okay, sige, sige. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow niyo itong mga pages, RJ Orolan Santos Second TV, the page, Kuya Apology TV page, and the RJ's Vlog 2022. Uga pwede sa mag-send ng Facebook stars. Sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo itong mga channels na Catholic, Apologies Intos Official, RJ Santos Second TV, Kuya Apologies TV, and the Barikawan Religious Forum. Ug pwede sab mo mag-send din ng super sticker, super chat, sa super thanks. And ayun, sa mga Katolik kung gustong matabag sa program, pwede ninyong ipadala yung tabag suporta, pinas mga account numbers, manakaroon sa mga screens nga nagadagan ng information ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung may remittance inyong pagpadala. Daghan, daghan, daghan kayong salamat in advance. Sa kuno basa, ay gibasa ko na. Kung man ako nagbasa, mabito nagkatawa ko sa imuhang argumento, Mr. Burra. Sinimpang kong. Oh, daw tanawa. Si Mr. Castin Blue, oh. Ngita na po ni sa kuan. Wala pa kita na human sa katapik at na po na siya og mga ribulto. Tugdugay naman mo nagitubag oy. Unsa na mga tawhana, mura man mga daot. Ay, nalang kadaot yung mga tawhana. Nagmalampuson. Ah, wala wala daw, wala daw nagmalampuson akong mga argumento. Galisod ka naman gani. Di ba? Mga teksto nga imong gipanglabay kung sa kuan pa ba, di gid maka, di ka makabenepisyo. Nga naman, sulpot nang gug ka. Wala, Mr. Burha, sulpot nang gug ka. Bisan pag usa ka milyon ng sita sa imong ihatag sa kuha, tungod kay sulpot ka, ang imong interpretasyon di ginamo inline sa pagtulunan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Di ginamo inline. Oh, for example, John chapter 14 verse 17, individual di padadaan na, pataka lang. Kinsa may tawag ining gisultian din na Mr. Armando Bora. Tanaw nakasabot pa gyud sa iyang gipangsulti. Ha? Tanaw na to. Kung nakasabot ba si Mr. Borja sa iyang gipangyawit. Sa St. John chapter 14 verse 16 to 17, kinsa ang tawag ining kining audience ni Kristo diha? And tanawad lang ang Efeso kapitulo 2 bersikulo 20. Sa iglesia lagi. Sa iglesia. Ayaw lagi. Nga naman, Efeso kapitulo 3 bersikulo 10, pinaagi sa iglesia may bawaan sa kalangitan ang kaalam sa Dios diya sa nagkalain-laing paagi. Aha, mao lagi, Sir Robert, Sir Ed Generalao, good evening. Wala kay ebidensya nga sulpot kami. Day, naku, ebidensya. Palang palang yung rehistro, ebidensya na na. Kana palang gawas mo Simbang Katoliko, ebidensya na na. Nga sulpot mo. Ebidensya na nga sulpot mo. Ang Simbahang Katoliko, ang iyang edad, 1,992. Kung ka masayop. Years old. Eh, ang sa inyo, pila edad sa inyong simbahan? Sikta, Mr. Burha. Kung dili gani na mo lampas og 1,900, buot pasabot, sulpot lagi mo. Ano lang na lang. Ay, na lang. Oh, pildi ka na maglagot. Okay. Ah, sulod na, Burha, sige lang kag yama-yama, sige daw. Basig dag basig ganahan nimo sulod. Eh, tanaw na to. Sige lang kay ato ning sacrifice ang pila ka adlaw if in case nga ma-appeal kita. Diloy, ikaw ganing dagan sa topic, imo ba gipangutana ta ka? Ikaw man ang dagan sa topic, Mr. Borja. Mo gipangutana, kinsay gipadalhan diha? Kinsay gisaarang nga padalan? Og sa dihang gipadalan ng Espiritu Santo, asa man itugpa? Sa Buhat Kapitulo 2. Kinsay gitugpahan diha? Individual? Yabag. Ay na lang. Sir Carlos, Sir Carlos Torres, yes, sir, good evening, good evening. Sir Budoy Kahilog, yes sir, good evening, good evening. Ug sa imong nanang nanang link, sige na mo musuod. Okay, yeah, patron Saint Ignatius, paspas kaon lagi ang SDA ug gumba. Grabe pud na. So, yun. So daghang gitawag og mga argumento nga wala lagi tanawa eh, Mr. Bura atong gisundan sundan di sa ka provide og tama nga tubag. Eh. Grabe ka sulpot mo pa mo. Ay, oo, tinuod na, Sir Tano. Yeah, no problem, Sir Carlo. Kanunay na. Basta gahinin ninyo og kuan, sir, ha. Gahinin ninyo og panahon ang ato ang convention, Sir Carlo, ha. Kay giasahan ta mo na, sir, nga makaabot mo ana puhon-puhon. So ingon ana, mga sir ug mga ma'am. Manang bisag unsaon ni mga tawhan na kutlog sitas nya unsay tawag ining basis nga nakasabot siya, di katubag. Ang Biblia ang magi-interpret. Nabigingon din na nga tawag ining Biblia that refers of the Old and New Testament, Mr. Elizabeth Taning. Ano gipagpinisot ba? Huh? May sinabi ba dyan sa 1 Corinthians chapter 2 verse 11 na yung tinatawag na ang Biblia ay makaka-interpret sa kanyang sarili? At saka yung term na Biblia dyan refers sa Old and New Testament. Sige nga. Basahin mo nga. Mo istorya sa tao, unsa daw? Ang Diyos Espiritu Santo mo istorya sa tao. Uy, espiritista na kaana Mr. Amber Bautista. Ha? Mao din na paagi sa Ginoong Diyos. Nga mo istorya ang Espiritu Santo sa imuha, makig, makig sana makigpulong sa imuha. Espiritu Santo, taka lang. Luya po ninyo ano eh. Ah, di ba? So diha pa lang ba? Diha pa lang nga tawag inadagan sa argumento, wala na eh. Disgrasya na. Ikaw nga yung bobo rito eh. Mr. Sabaktaning eh. Kinuot mo yung 1 Corinthians chapter 2 verse 11, pagkatapos hindi mo maibigay yung tamang ano, tamang phrase na sinasabi mo makaka-interpret sa kanyang sarili. Ah, kay ay, yes sir, yes sir, yes sir Ramil. Sige sir, maayo maayo. At least na natin mga participants. Sa John Paul Ungabi sir, good evening. Hindi po play the 14 unsay masulti, wala pa ko nakakita sa declaration, Sir John Paul. Para makabalos ka, para mayagyag na inyong mao lagi, Sir Romel. And the Cavada family, good evening, good evening. Palpak again, mao lagi. Bro, wala kay kaming debate. Sa karon, sir, is wala pa. Wala pa. Naman to nagkuan sa kuha si Stalwart. Pero wala pang po na final. Okay, inamdaan og sa my blood man. Okay mo nagkatawa ko kay kaya sa ko ang mga videos, grabe mag-wild na sila dito sa comment section. Na ikaw kwan ka. Tawag ini nga unsa na dadagan na kay mga ginapang istorya sa ko, katawa lang ko. Ngano man kay tanawa ng high blood sila. So but pasabot apektado kay sila sa kuha. Ba ba wala pa ko kakita sa John Paul, wala pa ko kakita. I-check sa nako na. I-check sa nako. Okay, sige. Sige, sige. So mo na mga sir, oh. Una unang ipangutana kanang ilang founder, mabasa ba na sa Biblia? Kanang ilang pagparehistro, mabasa ba na sa Biblia? Kanang mga particular teachings nila, mabasa ba na sa Biblia? Particularly kanang sola scriptura. Kana pa lang, wala na eh. Paso na na tanan. Tanang argumento na paso na na tanan. Nga naman, kay diha pa lang nga tawag ini nga portion sa argument, di na sila maka-provide og tama nga tubag diha. Ang mga sulpot hinagibas demonyo aron gub-on ang RCC nga tinukod ni Kristo. Ah, usa sila, sir, usa sila, usa. Mao gyud, Sir Jeco. Sir John Evi Lagdayan, sir, good evening. Wala pa sa Badista man ang nanghagit, Sir John Evi. Sir Carlos, basta sek. Ay, yeah, sulpot gid na karon ng sulpot. Ang pagkatinuod nga simbahan dili ba sa papeles sa gobyerno kundi, oh, ano mo parehistro man mo? Mr. Armando Burra. Unya, dito sa rehistro, imposible man na og piki ang inyo ang information nga gibutang dito. Di ba, Mr. Burra? Basta magparehistro mo, inyong ihatag ang tama nga information. Kay kung mag-fill up mo sa inyong registration nga dili gani tama ang information, falsification of public documents na. Mr. Burha. Di ba? Number 2, ang gibutang sa inyo ang gitawag og rehistro, kamo founder. Or naa mo'y founder. O may kalabutan na ng Efeso Kapitulo 2 versikulo 20. Ug po may kalabutan anang tawag ining kanang kanang iya sa Dios, ngano man kay iya mo siyawa. Kanang gingon nimo ihatag ang Cesar, iya mo ni Cesar bunang parehistro mo. Oh, suko na po na sa ko kay di katawa ko. Di lagi mo kilusot lagi bisag unsaon. Sir Jerry Kapay, sir, good evening. Sir Cyril, ang kanang TLM na church sa Tagum, sir, isa na adyo dito sa mga pari. Actually, sir, yes na, pero murag kaduha ra man siguro sila sa Kabul magmisa, sir. Kaduha ra sila magmisa, sir. Okay, Sir Richard Ricardil from Barili. Yes, sir, good evening. Kung bitag basa pagkatinuod sa simbahan, dili base sa papeles sa gobyerno, sa pagkatugot sa ebanghelyo. Oh, asang nagisandig ang ebanghelyo sa inyo? Sa individual, Mr. Burra? Ingon gani Kristo, ako magauban kaninyo. O man si Kristo nga ako magauban kaninyo og katupong sa mga naas gawas ninyo. Wala eh. Wala, wala. Wala. Oh, so buti pa sabot kay para matarong mo, para mahimo mong legal, tuk-an jud mo tinuod sa inyong pagparehistro. Nya sa inyong pagparehistro, SEC registration, sa inyong information data sheet naay mga founders. So kung naay mga founders, buti pa sabot di na iyang Kristo. Ay, nalang, nalang. Nalang, nalang. Ay, wa may giingon din na nga tawag ini maka-interpret ang Biblia sa iyang kagalingon, Mr. Sabaktani. Ay, nalang ng mga tawhana. Nangahayal blood ang SDA sa imuha, Brother RJ, basig kusog, muhigop sabaw sa humba. Ay, nalang. Sir RJ, na sa mga tana ko, asa mabasa sa Biblia na si Kristo mismo may pahulay sa adlaw Sabado o misimba sa SDA. Way mabasa litra por litra. Wa kay mabasa na. Okay, ano ba sa Biblia nga nagsugod si Kristo nga butangan og incorporated? Eh, yeah, tinuod na. Sir Gerald, si Arpentes unta to kay wala na daw musukol. Wala musukol. Ang pangsayahan lang kay hinangin na ginaiyahan niya. Iyahan lang yung tawag anang makuan katura makaya-kaya niya. Di lang ginaubalag sa kuha. Ngano man kay kapila man napakong. Sir Erwin, mo lagi. Naintindihan niyo po ba ang inyong katanungan? Sino ba nag-i-interpret, ang mag-i-interpret sa Biblia? O kaya nga po eh. So mag-i-interpret po sa Biblia, eh, ang Iglesia Katolika. Siya po yung kasi yung Iglesia itinatag ng Panginoon sa Kristo eh. Baka wrong pera ko, Sir Budoy, ha. Sir Cyril Lumain na yeah, nasaag ko last dito sa spelling sa parish. Mo ba? Dapat dito ka sa kuan sa Linueva Compound, Sir Cyril. Linueva Compound. Okay, adi na mosuod lagi. Nga giudin na nga gitukod ni Kristo isip apostol. Apan klaro, oh, kung dili pa importante ang iglesia, nganong gipabunyagan pa man siya na Ananias? Nganong tawag anang ang pagpandong sa kamot gikan man kang Ananias? O nya nga ni-report pa man siya kang San Pedro. Diya sa tawag ining sulat sa mga taga Galacia. Mr. Armando Burha, kung di na importante itong iglesia. Di ba? Ay, ayaw lagi. Kamoy maiguan ng 8-9, 7, 8, 9 sa Galacia. Ipatunglo yun mo. Nga naman kay, di ba, ingon San Pedro, 2 Peter chapter 3 verse 15, na mga butang alisod sabton sa mga sunod San Pablo nga gituis sa mga walay alamag ug sa mga matuotuon, wala inyong gibuhat ron. Ginatuis ninyo ang tawag ini nga ang nakasulatan eh. Di ba? Wa na man ko sa iya kay wa man sad siya palag, puro sa naman opinion. Mo lagi. Okay, kulto ay wala po akong kulto. Ang Simbahang Katoliko ay tinatawag ni Kristo eh yan, yan yung inaaniban mo sa bagtanan, yan yung kulto. Nya ang nagtukod kay kana bitawng kuan kanang engkanto. Ay! Mga Katoliko, sab silang Michelangelo ug Da Vinci sa kadtong nagbugna, Sir Nito. Yes, sir. Romano Katoliko to sila puros. And devoted to sila, sir. Ang case tanan nagtigom sa iyang ngalan, dili oy. Ang kanang giingon nga magisgot sa iyang ngalan, syempre kadtong gitawag og mga tawo nga iyang ubanan, kadtong naa sulod sa iyang lawas. Kaya kung naa ka sa gawas iyang lawas, igo ka 7:21-23, San Mateo, Mr. Borja. Kung naa ka sa gawas iyang lawas. Okay, ay gibalik na ko sa lagi lagi wrong par lagi ko, Sir Budoy. Okay, sir, wala pa man dayon Katoliko sa early church. Kinsa nasulti? Kinsa nang story? Gimugda do ni Constantine. Story na. Nga naman kay before Constantine na ng Simbahang Katoliko na nagani mga papa. Yan. Sir Almag, si Sir, good evening nimo. Wagi ni sod. Sige lang, luoy mo po na sila kung pasudlon atong pugson kay basi unya og tawag ini magdugo ba. Ug ato ang pasudlon. Sa wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow ninyo itong mga pages: RJ Horolan Sandro Second TV, Palya.Argumento page, Kuya Apologies TV page, and the RJ's Vlog 2022. Ug pwede sab mo mag-send din na og Facebook stars. Sa ato mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels: Dali Catholic, Apologies at Mas Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologies TV, and the Barakabayan Religious Forum. Ug pwede sab mo mag-send ng super sticker, super chat, na super thanks. And sa tanang mga Katoliko, ang gustong mutabang sa atong programa, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pero sa mga account numbers nga nakaroon din sa mga screens kung nagadagan nga information, ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung very sa inyong pagpadala. Daghan, daghan, daghan kay salamat in advance. Unsa ko na be? Walay bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga ang magisterium lang ang otorisado. Uy, naa oy, kada din St. Matthew chapter 28 verse 20. Kana din kanang sa Acts of the Apostles chapter 15, kanang council. Ag ila ang gihukman. After nga tawag in naghatag sila og hukom ang tanang mga Kristiyano sa sunod. Act of magisterium man na, Mr. Burha. Kaya ang problema, di mo kasabot lagi ana. Di mo kasabot ana. Nya pagkauman kamo, asa mo po mo ni kuha og tawag ining otoridad nga maka-interpret mo sa balang kasulatan? Muna nga pataka lang taon mo. Diba? Ay na lang. Usa man din ni kabanggitang mga tao sina Da Vinci, yeah, Leonardo da Vinci and Michelangelo. Yeah, tinuod na, sir. In terms of arts, yes. Okay, sir, just as ko as ako lisod kaayo akong kalawasan maski naa nakasulod sa Katoliko, pero ang sulpot ginaisi ay oo, style mas demonyo, Sir Jopet. Ang pamaagis demonyo, ipa-feel niya sa tao nga, oh, sa iyo na lang kaluwasan. So kumpiyansa. So kumpiyansa kaysa di na siya mudawat og sakramento, di na siya tawagan ng muhimog mga debosyon kay sa iyo na kaluwasan. Tuo lang ko, luas, giluasan ako. O di pagkamatay, di impierno. Nga naman kay may grasya. Ya, tinuod na si Robert. Okay, magdugo ang sungay ni sa Bagtaning ug Burra. Sir RJ, mao dili na sila mosulod sa live. Ay, nalang, nalang. Muna magkatawa ko sila mga argumento. Wala mag-ingon tudlo eh. Stila. Usa man na lang term nga nakasabot ka sa term nga magisterium, Mr. Borja? Mga nagpikoy din eh. Anong nag-istorya nga kasabot siya yung istorya. Magisterium from the Latin word magistra, from the Spanish word maestra, buti pasabot teacher. Taka lang. Wala, di ko musugot ka, di ko mutuan ng saging, ang akong tuuhan, banana lang. Mo kang burha. Mo kang burha. 28:20, ang gingon ni Kristo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa din si Kristo nga tudloi sa tanan akong gisugo ninyo og kato po sa nakabasa ini. Wala. Ilara man pag ninyo, ay may ilara. Na. Murag maguwang pabian ni sa kuha si Mr. Burha og mauna ni sigurado gid ni. Sutoy ni sa impierno, kusog ba ni sa lakit, way sangit-sangit, katakitakan pues demonyo sa impierno. Kitakitakan pa ni. Tanawa na kung panabot. Wala ko ni magisterium St. Matthew chapter 28 verse 20. Unsa man nagsulti Kristo niya? Tudloe sila. Teach them to obey all that I have commanded you. Kanang word nga "teach." Action word na. Anang pasabot nga tawag ining mohimo ka og action nga kana bitong paghatag og information nga gikan sa iya. Ang konseho sa Jerusalem dili permanente, dili bitaw permanente, pero ilang gibuhat ang tawag kining act of tawag kining official teacher, Mr. Borja. Kini hatag sila o ni decide sila, Mr. Borja. Mo ni mga tawhan na pagkabangag na lang, di ko kasabot. Ginabasa nimo ang mga chat mo lagi. Sir, Ma'am Jubilee Visca, good evening, good evening. Yeah, ako ang ginabasa gyud na, ma'am, kay di man ni mabuhi og nganing programa og wa pud mo nga mga nagtan-aw. So even nga naa ako'y topic unta i-present, pero yun ako ang i-set aside tungod sa inyong mga comments. Ano pa? Notebook. Ano raw? Sino ang inutusan siya sa Mateo 28:20, RJ? Pisot ang kulto mo. Wag mong ipahid yung pagkapisot mo sa akin kasi kayo ikaw yung originator niyan eh. Hindi. Ang inutusan yung unang miyembro ng Iglesia Katolika. Kasi yung mga apostol, mga Katoliko yun eh. Nasa loob ng Iglesia Katolika. Yung mga apostol, nasa loob ng Iglesia Katolika. Eh kayo, nasa labas kayo. So, ibig sabihin, hindi kayo kaanib ng Panginoong Kristo. Kung hindi kayo kaanib, eh talagang kandidato kayo doon sa impyerno. Okay, gisugo kini sa mga apostol. Oo nya, din pagkauman, so ayun ka nagkaroon nga tawag anang mo na na ang paghatag og otoridad sa pagtudlo or gitawag og magisterio, Mr. Sa Mr. Borja. Pagtudlo gisugo, dili ang paghimo. Di ay monopolya biya na kay wala dili biya tanan gisugo ni Kristo. Mo bitaw ang pronoun nga "ninyo". Sa naman tao ning mga tawhana oy. Wa man dingos Kristo nga tudloi sila sa tanan sa kung gisugo ninyo og apil po ning nagbasa. Mag-apil-apil gyud mo, wa mo ilabot. Three times na ako na dream na Eucharist, feel na ko unworthy kaayo ko. Ang kumpisal gyud, sir, Sir Jophet. Kumpisal gyud. Mao lagi nakita siguro na sila sa bakta ni si imo, bro RJ, kay ngano nakaingon siya. Ngilara po na sir no mamaklad. Ang yabaga. Okay. Palpak ay mawalagi palpak is bura. Sir Carlos Gisili. Maklad lagi. Maklad lagi na, sir. Okay, dili usa ka hierarchy. Ay, hierarchy to. Ngano man kay ang gisugo ni Kristo naa siya gi-appoint dito nga mao ang visible head, si Pedro. Pagtuon lagi, Mr. Borja. Mao na sipyat ninyo kanang inyong argumento nga Biblia ray makasabot ang tanawa sinimpang ko nga panabot. Sir Al, daghan na ni siya naibalaan si Borja. Sige pangutana ay oo tinuod na. Sir Carl Samonte, yes sir, good evening. 1 hour na ko. Okay. Then, eh, ano po ba yung religion ng mga apostol na galing kay Kristo? Eh, simbang Katoliko yun eh. Simbang Katoliko yun, Mr. Sabaktaning. At sigurado ako na hindi yung sekta ninyo. Liki, di, liki. Ay na lang. Sir Rolander Ignacio, sir, good evening nimong simbang pamilya. Sige lang. Sige, sige, sige. So, yun. So, kana lang una, mga sir ug mga ma'am, sa atong program kay yun ato ang gina-budget na Sir, Sir Jamie Oren, sir, good evening nimo sa imong pamilya. Og yun, sa wala pa nakapag-follow, hangyo lang ko i-follow ninyo atong page, mga sir, ha, i-follow ninyo, i-share ninyo, then pagkahuman katong atong mga channels, ato ang YouTube channels, i-subscribe po ninyo, mga sir ug mga ma'am. And yun, yung Dali Catholic Apologist ug katong RJ Sandro Second TV. Ug usab sa yun sa gustong motabang sa atong program kay until now nagkinahanglan kay gyapon kayo kami sa inyong tabag suporta kay lagi wa mi mahimo din ni, mga sir ug mga ma'am, kung wala inyong tabag suporta. So gusto mo tabang, sa gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabag suporta pinag sa mga account numbers, wala ko sa mga skills kanang nagadagan ng information ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung may remittance sa inyong pagpadala. Daghan daghan kang salamat in advance. Okay, gusto anong dili Romano Katoliko kasi ingon nimo nga dili sila Romano Katoliko. Mr. Mr. Bora. Imuhang damgo? Pagbasa kasi sayan lagi. Pagbasa lagi kasi sayan. Encyclopedia International nag-ingon nga Roman Catholics, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. So kung siya ang founder, atong mga apostol kay membro man mga Romano Katoliko to. Common sense ba? Common sense. Mao man gud ni topic sa among review, sir, kanang sir, unsa gyud di ay ang pinaka meaning ug interpretation sa mga expert anang painting ni Leonardo da Vinci sa ang the creation of Adam? Sige sir, atuan ang ikuan, sir, atuan ang tawag ining i-tackle sa pohon-pohon, sir. Pa-end naman ko, sir. Pa-end na ko sa program. Ato nang i-tackle pohon-pohon, sir. Concerning ana. Eh, para maapil na sa imuhang tawag ining research, sir. To mao lagi. Ayan, sige. Kana lang una una, mga sir ug mga ma'am, ha. Dili sa ako makadugay kay niabot na ko 1 hour nga dapat unta 45 minutes ra. Pero nagpaabot man ko ni Mr. Burhan nga mosulod pero pa magid mosulod kay tagam na siguro, mga tagam. Okay, sige, sige. At ang gisugda lang atong program sa pagampo ato pingtapuson pinagi sa pagampo. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special the masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ay, di ba tiya si Kristo, Mr. Burra, anang St. Matthew chapter 16 verse 19? Di ba tiya siya diya? Di ba tiya siya? Ayun na, ayun na, tam korek-korek pa ka. Di ba tiya si Kristo? Di ba tiya ng Biblia ang imong gibasa? Ikaw ngayon supalpal dito eh. Ako pa ngayon ang hindi naka-score. Ikaw nga yung kahit isang argumento hindi nakalusot eh. Okay, sa ngalan sa Bugperas TV, puli po gamit ang gipanguluhan ng gipangunahan sa Catholic Apologists International sa mga kauban ng CLCA, sa nang mga Katoliko nga subaybay, nagatabang, nagasuporta sa atong programa. Hagita ko, o i-challenge ta ka? Oh, magpahagit man ka, di i-challenge ta ka. Mr. Bora. And gusto nako nga face to face, Mr. Bora. Okay? Sige, mag pre-debate conference sa tomorrow. Ha? Pa-end gani ko, no. 1 hour ako. Itagaan ta kag link kayo na wa ka ni sulod. Okay, kini yung ubos nga dagat gusto sa pagtuong Katoliko sa Argentino temporaryong manamilit inyong mingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.